Ay, salamat. Makasakay gyud ko ani ron kananay motor. Ay, nay motor. Pasin pwede pa ni. Ikaw na ma'am, diri ka ma'am. Ma'am, paliyog sa akong primera ma'am. Murag kuan na yun ba? Dugay kayong pasahero. Dugay kay no lanulan magud boss, manang madugay ang pasahero ba? Sige ra. Siksik ra. Basta na mo abot ha, tawag largo. Bible niya, matik na basta ako. Tulo akong limit ha. Tulo? Yarep, kagani mong tulo? Tulo. Masigura? Kaya ra na, duha akong sabakon. Wa ko'y pili ha, babae o lalaki. Wala ka sa ako, kay nako'y kwaon dito asite, kay uga kay kong kalina. Sige. Okay, bahala dre. Kontrola, 8 ha? Sige, 8. Ay, 8. Tulo. Right. Ay, salamat. Makasakay gyud ko ani ron kananay motor. Ka ma'am. Sakay ka? Oh, musakay ko. Sakto pa? Pwede pa? Ma'am, sakto pa kayo. Tindugin lang dre man kay paabot patag duha ma'am. Hala, CRF man na. Pila man tay karga ana? Tulo ang limit ani ma'am. Larga ra. Hala. Maigo kaya? Karon pa ko CRF karga ag tulo. Basic na gas driver ma'am. Walop kay to. Hala, sige. Magpaabot ko dire. Ay, nay motor. Pasin pwede pa ni. Sakay ka ma'am, dre ma'am. Isa na kabok motor ya? Ma'am, isa ra ma'am kay isa ra may membro sa asosasyon ma'am. Musakay ka te? Oy, excuse me. Ayaw pong kugatiha, oy. Mas pula pa kong lips ni mo. Ay, sorry bunso. Boss, kasi nagturno boss, pwede pa? Ali, sakto na, ali na. Kinsay mo drive ya? Ang drive. Naro. Tulo na? Suto na naman dito ra. Boss, sakto na. Muna na kulay boss kay ang asawa ito, wala pa ipaniod to ba? Ay, sige ang tips mo, inigbalik na lang ako kay wa pa man sila kapamasahe. Walupon sa kuning. Sige boss, mabalik na ako, tama, makabalik po ka. Tamat. Sige, mato na ta. Ikaw na ma'am, diri ka ma'am. Dire? Saba ka, pag rinalaki lang ma'am. Okay ra ni sir? Okay na. Isanday lang imong tiil dira ma'am. Dire? Dira. Tabangi sa godron. Isbogi dito ma'am. Agay oy. Kina na plaster mo ma'am? Komportable ra ka? Okay ra man siguro ni sir. Nakatanday naman ko. Yes, sir. Ako. Asa mo ko ani? Dire ka ma'am. Dire ka nga ma'am. Sige ma'am, sakay ma'am. Dito na sakay. Okay ma'am? Sir, okay ra ning trabaho sir? Okay ra ni, safety ra ni. Sir, basin ako'y una malagpot ani unya. Sir, asa man ko? Ay, sa ako kang luyo. Sir, naduot ko sir ba? Sir, habal-habal giday ni sir. Sige, diya ka sa akong luyo. Ma'am, mamalihog kung on sa susi, kaya di na ko kaabot. Okay na sir. Okay na mo? Ma'am, palihog sa akong primera, ma'am. Mana sir? Sir, tama gid ko sir. Ako'y una ni lupad. Sir, murag kulang pa ding tulo. Pangita paglaing pasahero. Sir, murag diri na lang ko sir.